May adlaw mga idol, naalang ko siya sa kaning experience nako sa pag-vlog. Abi ninyo, dugay na kay kong nag-vlog, nagsugod ko 2022. Ang akong unang gihimo gyud nga channel kini sa YouTube, mao gyud na pinakaunang gihimo nako. Nya kapoy kay akong lawas kay nikamot biya kog may nga maka-vlog kay bago pa ko naghimo-himo, bago pa ko nag-practice ba. Pilmiro na akong practice og vlog, wala gi katudlo nako, ako rin nag-practice, nag-search ra ko. Tungod kay di ta kabalo mo vlog, isulayan ako ng kanang mga bawal, kanang sub to sub sa YouTube, kanang mo subscribe ka sa imong mga friend, then i-subscribe po kanila, mubalos ra sila nimo. Grabe kakapoy akong lawas kay barbiro man ko sa tinud akong trabaho, barbiro man gud. Nya kining alas 9 na mi sa gabi manirado. Kapoy kay kong lawas kay pagkahuman dali na pud ko kuan sa cellphone, edit na pud ko, then vlog, i-upload na po na ako, maka-upload ko alas 11 na sa gabi kay dugay kay ko mag-edit kay bago pa mo ko nga practice mo na makatulog ko usahay ato na sa tag alauna alas 2 kapoy na kay mong lawas sige sub to sub anang kuan YouTube nya akong YouTube channel nagsige na ni ka restrict daghan kay ni siya violation kaduhan na ni na kuan copyright strike manay pinakabugat nga sala nimo sa YouTube. Okay ra na mga copyright mga music pero kanang copyright strike bugat na kay na tulo ka copyright strike tanggalo na ka kay kaning mga dili pa kakabalo mo vlog dali kay ka makasala mga bugat nga sala kay ning patakaram kag upload di makakabalo. Karon kana akong YouTube channel ha tulo na katuig nga pag vlog 2070 pa na ang subscriber ana. Kanang YouTube gid akong giuna focus ko da sa YouTube nya ang kanang Facebook pasagdaaran ako na ko'y gibuhat nga Facebook page ulahir na siya sa YouTube channel tubuhat ako Facebook page ako rang uploadan ang mga video din biyaan ra nako ang gi-focus nako ang YouTube gyud kay ganahan man ko sa YouTube pero nadugay kay karon na pag open ako sa akong Facebook page kay na monetize naman noon yung Facebook page na anay ni send dito nga gikan sa Facebook nga kuan content monetization program mo nang ako nang i-update kuan ako i-set up na ko akong content monetization program lagi ko magdahom nga kuan na monetize na akong Facebook page kay pasagdaan ra mo na ko na sa una uploadan ra nako video then reels then mga picture pasagdaan ra ba nya na sa una may ni viral mga picture daghan kay ni share yan daghan ng mga akong followers mo na to nga na monetize na kay wala man koy sala sa Facebook page kay wala man ko ga-upload og kanang mga video nga mga violation karon kaloy sa Dios na monetize na gini atong Facebook page upload ra ba lingaw-lingaw muna ako ng pag-upload ana nya na monetize man noon pero katong atong gihaguan nga YouTube channel wala gid siya ma-monetize daghan pa kay sala nya na gid nang kuan kinabuhi kung sa tong imong gipukusan gusto gini mong makuha ba usay dili na siya ihatag sa Ginoo mas may pa atong medyo ibaliwala ra gipasagdaan ra nato siya wa ka kabalo nga mao ra day gihatag sa imo ha mura ra pud nagkanang gugma naningkamot pud maya sa pag-effort anang tao kay gusto nimong maimuha siya pero dili gyapon na ihatag wa ka kabalo nga katong imong gipasagdaan wala nimo tagda gibaliwala ra nimo paglingi nimo galit na ana sa imong tapad mao na akong naobserbahan sa kalibutan ba sa atong kinabuhi ug unsay imong gikuan gipaningkamutan nga gusto gid nimo makuha dili na nimo makuha nailaing ihatag para sa imo ha mao na siya mo na akong experience mura nakuha na kog leksyon ug unsay paningkamutan nimo kanang murag gusto gini mo unok-unok kunong ka sa panahon sunlugon ka tinuod nang ingon nila mapagbiro ang tadhana kining pagblagod lingaw-lingaw ra gini siya ayaw ninyo pugsa nga makapasar mo dayon tungod sa inyong pagpugos sa inyong kagalingon mong mangita mo video nga kanang maka-viral mo unya makasala na hinon mo kay manguha mo katong video nga dili inyo ha katong mga sikat kay arong gusto gid mong mopasar nya tungod sa inyong gibuhat di na mo kapasar ato agod bahala gagmay og views basta
ato arag yung video mo na sakto.